Devotee City official ang Gibuksan karong adlaw aron kapuy-an sa mga deboto gikan sa mga nagyong dapit nga moanhi dinhi nga way kasakan og tungod lang mamista dinhi sa Sugbo sa Fiesta Senior. Ani ang report. Kauban ni Mayor Edgardo Labella ang mga opisyal sa nagbayan sa pagbukas sa Devotee City ug gibendisyonan usab kini. Makita nato nga there is still hope for these children on the streets. Ugma pa kini magkamit sa mga deboto apan karon pa lang doon na mga nangabot aron makapahigayon o ginagmayng panginabuhian. Si Jessie dala ang iyang mga kao nga ibaligya gikan sa syudad sa Bugo. Ang Devotee City mao'y ilang gidangpan. Di malalim yung bata, magmuo po sa buko-buko. Nausay mga gikan sa Toledo nga mamaligya og kandila. Usas mga sayo kaayo early birds nga devotee diri sa Devotee City ang pamilya ni Crisilda. Unya bawo nila ang makandila nga ilahang ibaligya. Doon ako meaning ang mga matag kandila or color ni ini. Usay meaning ani. Ang puti para sa kaligdong, then ang green para sa mga negosyo, business, ang blue para sa pagpanarbaho, ang puwa para sa paghigugma, ang pink for good health, then ang yellow or gold para sa kalipay sa pamilya, ug ang violet para sa kalampusan sa paninguha. Adunay 80 ka mga container van nga magsilbing katulgan sa 3,000 ka mga deboto sugod ug mga adlaw. Libre sila tanan sa tubig nga magamit gikan sa MCWD nga mainom ug ikaligo. Nausay mga portalets ug uban pang mga gikinahanglan. Welcome sa launching sa Devotee City. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.